Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaha kaninyo. Mga igsuon, it's good to be home again. Mga igsuon, ining santos nga misa, atong ipahigayon kini alang sa atuang segunda patron, si San Roque, ang atuang liturhiya, San Roque usab. Ug niining santos nga misa, atong hinumduman, ang adlaw nga tawhan ni Clarita Ortiz, blessing of healing and good health for Katrina Revilles, Leonisa Chaton, Franklin Cruz, James Reeser Jr., Philip Abiliana, and Consuelo Aparicio. Also for the intentions of our serving parishioners and our parish cooperators, especially Cecilia and Salvacion Roleda and family, Makilito and Fe Mahinay, Jean Rizalde, Raymond and Kendra Revilles, Mel and Andy Marquez, Boy and Tita Saison, Ray and Venus Manigsaka, Cherise Alegrado, J.J. Barnes, and Rosa Medalla. For the successful and outstanding performances of Yorito Nagakubo, Shu Okazaki, and Ayumu Kubari in the English speech contest. Also for the Thanksgiving for the birthday of Mamrita Corsino. We also pray for the souls of Father Agustin Abella, Father Osaias Palarca, Father Alex Trocino, Father Leonelo Igloria, Luella Silvia Abellana, Doroteo Verano, Fernando Rizalde, Nelia Lucina Revilles, Filomena Lim, Jima Vertudaso, Alma Tumarong, Carmen Cola, Matilde Cola, Joel Jude Unchuan, Luis Torrefranca, Belino and Teresita Iway, Father Fernando Suarez, Salud Rodriguez, Asuncion Katubay, Ferdinand Bidalia, Carlos Espina Jr., Arturo Hontiveros, Lydia and Juan Mercado. We also pray for all the souls, for all the dead who are residing in our parish, Columbari. Nga igsuon, makinulsol kita karon sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog ng santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, tungod sa imong hatag, si San Roque nagmakanunayon pagsunod kang Kristo, nakabus ug mapaubsanon.
Itugot ka namo nga pinaagi sa iyang mga pangamuyo, makahimo kami pag-abot ni anang kahingpitan nga gitanyag mo kanamo diha sa imong anak, samtang magbinuutan kami nga magsubay sa imong pagtawag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Mipadayon si Josue sa pag-ingon ngadto sa tanang katawhan sa Israel. Busa simbaha karon ang Ginoo ug pagmatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Kalimti ang mga Dios nga gisimba sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia ug sa Ehipto, ug pag-alagad kamo sa Dios. Kun dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw kun kinsay alagaran ninyo. Ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia, ug ang mga Dios ba nga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag, dili gayud kami mobiya sa Ginoo, ni moalagad sa laing Dios. Ang Ginoo nga aton Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanato sa kaulipnan sa Ehipto, ug nakita nato ang dagkong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan, bisan diin kita paingon, taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan, ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa mag-alagad usab kami sa Ginoo, kay siya amo mang Dios. Giingnan ni Josue ang katawhan. Dili kamo makaalagad sa Ginoo, kay Dios siya nga balaan, ug dili mo pasaylo sa inyong mga sala. Dili siya motugot nga adunay kaatbang. Kun mobiya kamo sa Ginoo ug moalagad sa laing mga Dios, kaligutgutan gayud kamo niya ug kastigohon. Iya kamong laglagon bisan kun kaniadto gikaluy-an kamo niya. Mitubag ang katawhan, moalagad kami sa Ginoo. Busa miingon si Josue, kamong tanan mismo maoy mga saksi sa inyong hukom sa pag-alagad sa Ginoo. Ug mitubag sila kaniya, oo. Kun mao kana, matod ni Josue, isalikway ninyo ang inyong mga Diyos-Diyos, ug isaad nga ang Ginoo, ang Dios sa Israel, maulamay inyong alagaran. Mitubag sila kaniya, alagaran namo ang Ginoo nga atong Dios, ug tumano namo ang iyang mga sugo. Busa ni adtong adlaw, naghimo si Josue og kasabutan alang sa katawhan sa Israel didto sa Sikem, ug gihatagan niya sila og mga balaod ug mga tulumanon. Ang maong mga sugo gisulat ni Josue diha sa basahon sa mga balaod sa Dios. Unya, nagkuha siya dagkong bato ug ipahimutang kini niya sa ilalom sa kahoyng tugas didto sa balaang dapit sa Ginoo. Giingnan niya ang katawhan sa Israel. Kining batuha atong saksi kay nakadungog man kini sa gisulti sa Ginoo kanato. Kini magpahinumdom kaninyo sa dili gayud pagsupil sa Ginoo. Tapos niini ipapauli ni Josue ang katawhan ngadto sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Unya
namatay ang alagad sa Ginoo nga si Josue, anak ni Nun. Namatay siya sa panuigon nga usa ka gatos ug napulo. Ang pulong sa Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Bantay ako, Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. Gawas kanimo wala ko'y kaayuhan. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw mo ang dagligon sa akong halad. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gagabihion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung na siya sa akong tuong kamot, wala ako'y pabalakan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Sa mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ginoo mana kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni Mateo.
May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang itapion kanila ang iyang kamot ug magampo alang kanila. Apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus mingon, "Paaria kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." O iyang gitapion kanila ang iyang kamot ug unya milakaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Father Mike Fortich, among kanhing procurator sa Seminaryo Mayor, ug ako ang personal spiritual director ni adtong first year theology seminarian pa ko. Although nalimot na ni si Father Mike kay we did not start with a good footing, no, with starting point, no, motong nag-agency ko pagkahuman na yung first year atong panahon na. Mga igsuon, maayong gabi natong tanan. It's always good to come back home. Malipayon kay ko mga igsuon nga pag-abot pa lang ginaho kanina, I saw some familiar faces, no? Kaya murag feeling nako welcome gihapon taong ko diri sa Alliance of Two Hearts, no? May igsuon ni ining atuang kasaulugan sa Santos nga Misa. Ako inihangyo sa atuang worship coordinator ni Kuya Marlon nga ang atong gamiton nga liturhiya mao ang San Roque nga liturhiya. Tungod kay ganahan ko sa panagsar magkay ko maka-celebrate og misa ninyo kay naman ko sa halayong dapit, no? Daghang mga dagat dito, bisita niya mo sa Mualbual. Muna mga igsuon nga akong gipili gyud nga ang kang San Roque gyud mismo tungod kay last year usab ako'y assigned, no, sa liturgy sa pagpahigayon pod sa misa nato dinhi para sa tong segunda patron. Ug mao na nga akong gitan-aw pod sa San Roque isip ako apod nga personal devotion, no, alang kaniya ato ang segunda patron sa San Roque. Mga igsuon nining ato ang mga pagbasa karon og sa ebanghelyo nga gibasa ni Father Mike, naghisgot kini og mga bata, no? Unya shocking gamay ngano man sa ginaingon pa sa ebanghelyo, dili ta makasulod sa langit kung dili ta mahisama ni ining mga bata. Unya unsaon man tani? Nga itong utok na may bata-bataon. Tiguwang ng gitag mga naong. No offense sa mga tiguwang na jod. Apan mga igsuon, this is actually quite a challenge sa ato ano. Unsaon man nato day, unsa man day naa sa usa ka bata nganong sila may makasulod sa gingharian sa langit. Unya naa basab ni San Roque ang pagka-usa ka bata? What do you think? Nagbinata ba to si San Roque nga seryoso mo kito sa iyang life story, no? Seryoso kay San Roque. Pero what happened mga igsuon dahil sa kinabuhi ni San Roque? Ug atong tan-awon kung naa ba siya'y childlike character. Atong spell out ang bata sa English, child. Letter C. Unsa may naa sa mga bata di ay? Letter C, curiosity for learning. Kini mga bata curious jud kaayo ni sila, no? Sige pangutana, ma, pa, ate, kuya, unsa man na? Sige nagpanawag ang mga bata kay gusto silang masayod. Ug mao pud to si San Roque mga igsuon ngano man diha sa iyang kahamugaway siyang kinabuhi, he was also curious and iya yung gipangita ang Ginoo, no? Unsa man gyud kapuslanan nato nining kinabuhi? Hayahay man ko. But
pagkahibaw niya mga igsuon sa atong kapuslanan ining kinabuhia, that we ought to follow Christ. And sa giingon sa first reading, biyaan na to ang atong mga Diyos-Diyos. Ug mao to mga igsuon, gibiyaan ni San Roque ang tanan. No? Ug misunod siya bisan diha sa kapobre. He was curious for learning and he was able to really learn about God. Kita pud unta. I hope and pray nga kita pong tanan ma-curious pud ta sa Ginoo. Kitang tanan sure ko mosulti gyud nga love na tong Ginoo. Apan mga igsuon, sayod ta nga before we can fall in love, naa gyud ning gitawag natog ila-ila or knowledge about the person that we love. Pasabot ni ini, dili gyud ta ma-fall in love kung wa ta kaila. Kasuway na mo na in love mo wa mo kaila. Oh, lisod sad, no? Love kay tunako kinsa man ambot, lisod sad. Mga igsuon, we have to know the person. We have to have a deeper knowledge towards the person for us to be able to have also that deeper love for the person. Sama ra pud ni sa atong paghigugma sa Ginoo mga igsuon. When we do not seek God, kung magpabilin lang ta sa okay ra na yung simba lang ko, manguros lang ko, inig pangaon, inig katulog, inig mata, okay na. But when we do not have a deeper relationship with God, when we do not make efforts in seeking out for the truth, taphaw rasad atong paghigugma niya mga igsuon. Apan si San Roque, naningkamot gito siya, pag ila sa Ginoo, mutong nasayod siya o gibiyaan niya tanan. Suwayin ninyo, ilhan niyo taman ang Ginoo, di ba? Biyaan ra pud na ninyo yung mga kabtangan diha, no? Ihatag ngan hinamo. Bitaw mga igsuon. Ikaduha, letter H, humility. Kining mga bata, humble ni sila, although ang uban gakiat lang po'y agi, no? Lami keng kusnion. Pero mga igsuon, nganong humble ang usa ka bata? It is because they acknowledge nga dili pa inana ka daghan ang ilang experiences o mauna nga salig sila sa mga mas dagko nila, no? Sa mga mas labaw nila. Di gina sila magpa-alig-alig tungod kay kabaw sila nga mga bata pa sila. Si San Roque usab mga igsuon, di ba kahinumdum mo sa storya ni San Roque nga napriso siya according sa story. Iyaha pag itong uncle ang nagpapriso niya and kaya ginunta niya nga mubalik or mugawa sa prisuhan tungod kay iyaha man gitong pamilya, no? Ang dato. Apan mga igsuon, wala niya buhata. Nagpaubos siya. Wala siya mangayog pakitabang, no? Nagpaubos siya mga igsuon. Wala siya manghambog, ako amna. Ang binabalik. Apan nagpaubos si San Roque mga igsuon. And even to the point of embracing poverty, aron mahisama siya sa mga pobreng mga igsuon. Humility. Ikatulo, letter I, C-H-I. Sa maning I, imitation. Kanang mo imitate ta ba? No? Kita mo ning mga bata, kusog kini sila musunod-sunod og mga idol nila. Mga idol nila. No, usahay ilang idol si San Goku man, so magkami-hami waves ni sila, no? Magpower po ni sila. Si San Roque mga igsuon, kinsa may iyang gi-imitate. Kinsa may modelo ni San Roque? Si Jesus. And that is why he opted to be with the poor just as this Jesus did. Kita mga igsuon, kinsa may modelo nato? Si Elias, ang bini, no? Nga usahay sige na lang tag TikTok, sige na lang tag Facebook. Kinsa may modelo ninyo? Atong presidente? Atong ex-president? I hope and pray indot man nga we treat them, no, as our idols, no,
Pero I hope when we treat them as our idols, we do not set aside our model in our faith and morals, Jesus Christ, our Mother Mary. We do not set them aside just because naatay mga idols diha. And I hope i-prioritize na to sila than our modern idols. We imitate. Sama ni San Roque. Letter L. Kining mga bata, bisag usahay ki at lay agi, they are also always lovable, no? Inahan kita mo mga bata, mahinangop ta sa mga bata, malipay ta sa mga bata, no? They are lovable. Si San Roque mga igsuon, tungod kay nagpaubos siya, daghan mo duol niya pakitabang, most especially the poor, because he was also lovable. Ug nganong lovable man to siya, mga igsuon, because he wore, no, in himself a Christ-like personality. Nagpaubos siya mga igsuon o wala, dili siya hambugiro, no? Usahay ra ba kita, kusog kita mga hambog. Dili ta mahimong San Roque no mga bata, no? Bisag asa ta mga to post din social media, no? Gikan kog Boracay, wow. Pinapicture din sa Statue of Liberty, asa ko be, ha? Picture din sa lamiang pagkaon. Mga igsuon, I hope we become just like Saint Roque, no? We become lovable. Ug katapusan, mga igsuon, letter D, ang mga bata, di gini sila magbuot-buot. Usahay hinoon, masayop ang mga bata, apan kita mo ng bata nga ilabay, iitsa, kanang baby pa. Ilabay kaya siya sa mga ginikanan, mga igsuon, musmile lagi na siya, no? Kay kahibaw man siya, nga sawon siya. That's trust. Letter D, mga igsuon, ang mga bata, they are dependent. And Saint Roque, San Roque, he was also dependent to God. And I hope kitang tanan, as we go on our daily works, we also become dependent to Him. Dili ta magsalig sa atuang na-achieve, dili ta magsalig sa atuang kaugalingong kusog, but rather, we depend everything to Him. And in our successes, that is not just our success. That is a grace coming from God. Ang mga igsuon, let us not forget to become childlike, no? Dili ta magbinata, apan mahisama unta ta sa mga bata in having curiosity for learning, in having that humility, in having that imitation, to imitate Christ, to be loving, and to be dependent to God. Amen. Masaligon kitang mudangup ug mupadayag sa atong mga paginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan nga nahigugma pag-ayo sa tanan niya mga anak. Muingon kita tungod sa pangama ni Señor San Roque, patalinghugi kami Ginoo. Tungod sa pangama ni Señor San Roque, patalinghugi kami Ginoo. Nga ang simbahan nga anaa sa kabalayan magtukod diha sa manggihatagong gugma ug ang mga pamilya masayod makasabot sa kahalawom sa Dios nung gugma. Magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangaman ni Señor San Roque, patalinghugi kami. Nga ang mga minyo mubati sa mga paginahanglan sa usag-usa ug mangita sa matuod nga kalipay diha sa ilang panagtiayon. Magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangamas ni Señor San Roque, patalanghugi kami Ginoo. Nga ang mga ginikanan
manalangin sa ilang mga anak, uban ang pagtagad, pag-amuma ug ang paghigugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patungod sa pangaman ni Senior San Roque, patalinghugi kami. Nga ang mga kabataan ug sila nga nag-iisip sa atong katilingban, nga huyang matabangan nila ang may mas daghan pang kahimuan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangaman ni Senior San Roque, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos, nga mapuslanon alang kanamo, nga ahalandong Teofilo kamumot, mubayaw na ngato sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangaman ni Senior San Roque, patalinghugi kami. Nga ang kalinaw, nga walay katapusan, maghatag ngato kanila nga namatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangaman ni Senior San Roque, patalinghugi patalinghugi kami. Langit no na mong amahan, liguna ang among pagtuo, sa ingon mo tubo kami diha sa imong gugma, ug sa kanunay mo alagad kanimo, uban sa kamanggihatagon ug kamatinududanong kasing-kasing, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo o ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, magkagagahom sa tanan. Waton ka sa Ginoo sa sakripisyo ikan sa mga alam sa pagkain ni Maria sa Malala, alam ko sa kapustanan sa buong santos simbahan. O maluluyon nga Dios, human mausab ang daang tao, gigama mo ang bag-ong tao, sumala sa imong kasing-kasing, diha kang San Roque. Itugot ang maluluyon nga human usab kami magbag-o, ug madawat umahalad kami ni ining mga gasa nga makapuypoy ug madawat kini sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay magkagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos, ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan ug panag-ingnan diha sa ilang kinabuhi. Abyan diha sa ilang pakiguban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makabot tamo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Dios kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usaba, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Cristo namatay, si Cristo namatay, si Cristo malignan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa ni Jose among obispong apostolikanong tigdumala ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banaw sila ug ang tanang namatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos ni Senyor San Roque nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may kaong daygon, may kaong himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo magkagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. May igsuon magampo kita karon sumala sa gitudlo kanato sa atong manulubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta,
mayon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa manulay, inunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming lawason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagpaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Mga igsoon uban sa itong mga tamis na pahiyom, atong ipakita ang timaan sa panaginigsoonay. Mangigsuon kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamahaywa. Magampo kita. Magkagagahong nga Dios, kilig-on mo kami pinaagi sa kusog nining sakramento. Itugot nga kami tungod sa panag-ingnan ni San Roque, magkat-on sa pagpangita kanimo kanunay labaw sa tanan ug pagsulob sa dagway sa bag-ong tawo dinhi niining kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo. Mga igsoon, atong daygon og pasalamatan ang labing makagagahom nga Dios alang sa kalampusan nining atong ikalimang adlaw nga misa novena. Kabahin sa atong malipayong pagsaulog sa kapistahan sa segundo patron sa atong parokya, Señor San Roque de Montpelier. Pinakamasipang pakpak ngadto sa atong labing higugmaon nga Dios. Pasalamatan usab nato ang tanan kansang pag-alagad nakatampo alang sa maampuon og solemne nga kasaulugan sa santos nga Eucharistia. Ang ato ang choir, altar servers, lectors, cantor, collectors, ushering team, social communications ministry, extraordinary ministers of Holy Communion,
Mother Butler Mission Guilds o altar arrangers. Ang mga pilgrims nining ikalimang adlaw nga misa novena mao ang atong mga kaigsuunan nga gikan sa Zone 5 nga naglangkob sa mga kapilya ug komunidad sa Kabulakan, Caberia, Sampaguita, Kasagingan, Kaeldong, Sikanay, St. Anthony Convent, Country Homes, Banawa Elementary Schools ug ang atong parish catechists. Kinasing-kasing pasalamat ngadto sa mga sponsors nining adlaw. Salamat usab sa coordinators of the day nga mantinud-anong nagtabang sa pagpahigayon ug pagpasayon sa atong mga kalihukan. Hatagan nato silang tanan og masipang pakpak pasalamat. Ug alang nining atong ikalimang adlaw nga misa novena, dako natong kalipay nga ang nangulos atong kasaulugan mao ang usa sa 14 nga mga bag-ong pari sa Archdiocese of Cebu. Mahinumduman nato siya isip usa sa atong espiritual nga kaabag sa parokya sa panahon sa iyang pagkadiakono. Ug karon siya ang kasamtangang parochial vicar sa San Juan Nepomuceno Parish, Moalboal, Cebu. Lumad nga taga Talaga, Argao, mga igsuon, pahalipay o pasalamat atong ihatag kang Reverend Father Chao Sawe. Pasalamat usab sa mikon celebrate sa atong misa novena karon, usa sa membro sa atong team of pastors, si Reverend Father Mike Fortich. Mga pahibalo, sa umaabot Agosto 30, Sabado, bisperas sa atong fiesta, ipahigayon ang foot procession sa imahe ni Senyor San Roque, humandayon sa alas 5:30 nga misa novena. Giawhag ang tanan sa pag-apil ug pag-uban niini, ug palihog, pagdala og payong, isip pagpangandam sa posibleng uwan. Ikaduha, sa adlaw sa kapistahan sa atong segundo patron, Agosto 31, Domingo, sa alas 9 sa buntag, pagkahimuon solemn concelebrated high mass ug ang canonical installation sa atong bagong team of pastors nga panguluhan sa Chancellor sa Archdiocese of Cebu, Reverend Monsignor Renato Beltran Jr. Ug ugma ang pilgrims ug sponsors sa atong ika-unong nga adlaw nga misa novena mao ang atong mga kaigsuonan nga gikan sa Zone 6 sa atong parokya nga naglangkob sa mga kapilya o komunidad sa Banawa Riverside, Damianas, Verano Compound, Fortich, Fernandez Compound o Calderon Compound. Daghang salamat sa atong padayon nga pagsangpit sa gamhanang pangaliya ni Senyor San Roque. Maangkon unta nato og sa atong banay ang daghang grasya ug panalangin, ingon man kaayuhan sa atong mga balatian sa lawas ug kalag. Amen. Viva Senyor San Roque! Ako usab itunol akong pasalamat, of course, sa tong team of pastors nila Father Rosalino Raipan, Father Mike Fortich, ug ni Padre Lucas Inok. Mga padres, daghan kayong salamat. And sa nag-contact no, ni Kuya Marlon, head sa tong worship, daghan po kayong salamat. O kaninyong tanan sa pagtambong ninyo ni ining Santos Kamisa, daghan kayong salamat. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo labaw magalagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, atong nadunang kalinaw ni Kristo.